Oh, mayong gabi eh. Bro, mayang gabi eh. O sa metong ikalagad. Alam ko yung pangutanan nimo ba gamay? Gamay rapor. Dili ay na lang nag-isa ha kay mayon kag-isa anta ba ugma taning kalakihan eh. Para gabi ba isa lang ka pangutanan abot ta tag 45 minutes. Asa na yung pangutanan? Kumanan wala ka dayon. Isa ka pangutana gid isa ka oras. Agoy. O sa nang gamay ang pangutanan nimo brad? Kani naman ko na di mo wala mo ka Roman Catholic Church, na hospital, na lahat, na publishing house. Dili, sa kuha na brad. Sa history akong gibasa. Okay, pero mo na imong gipasyatab. Na may kasaysayan. Lisod pag magpasyatab, buhay ba din siya? Ito nga, ang Roman Catholic Church, na hospital. Sa may mong, wilahan, sa may cancer mo na. publishing house, kanang publishing house. Ingon mo nga ang isde eh. Wala na. Ay, wala mo kumiingog na amo, wala mo. Wala mo kumiingon nga wala mo. Ang ako lang is, nganong masuya man min ninyo nga ugbot kung tahon, kami gali originated aning mga inaning eskwelano. Ngay din kasuya. Wala mo kumiingon nga wajud mo ya mo. Wala mang miingon ko ninyo, kaganina nga mga smokoy mo dagko. Klaro mong gusto kayo. Bisan pag dili ka pingong kasuya kuha na. So, klaro kayo sa imong kasuya. Sa may kasuya. Agoy. Anong klaro kayo? Ay, sa kuhan pa, imong gipamuka sa mua nga sa imong istorya nga ay, Brad, kadali lang Brad. Klaro kayo. Kadali lang, magklaruhay lang taani Brad ba? Kung sa mga tinuod relihiyon ni mo Brad, membro jud ka sa Seventh-day Adventist General Conference or sa Church of God Seventh-day Sanctified? Yes, membro ko sa sa Seventh-day Adventist. Seventh-day Adventist Conference. So katong dili itong imong gitug-an sa unang Seventh-day Sanctified. Dili ito. O kakuan na. Ningon ka na ko sa una na nga di ka na membro. Conference. Hindi nangutana pa gali ko nimo tigon sa man mo atong Ma'am Genevieve nga 70 sanctified basta to. Isa nga lahi man to. Mga sabat keeper na. Sabat keeper day. Ako pa nagyapon na kay sabat keeper na. Sige. Pero kauban na mo basta sabat keeper bad kauban na day. Bro, ako sa bro sorry ako born Adventist ko sugat pa ko bata. Born Adventist ko. Na nabautismuhan ko 1998. Pilay edad nimo nabautismuhan ka? Ay 12 anyos. Bata. Munyag day mo bata. Abi na kog dagko ra ning bunyagan. April 9 dire sa Osamis City. Ang bautismo na ko ato si Pastor Wayman Americano. Americano jud day. Kano. Kay doon na to'y rally dire sa Central Church sa Osamis City. Daghan kay mi na bautisman to mga almost 200 plus mga kamukabat o mga 300. Dire sa Osamis City. Kung gusto ka record nga pangitaan ko nimong record na ka po kita. Sige. Dila lang ko mo daginot tanan yung record. Central Church sa Osamis. Sige. White group dai mo. Ang district pastor na mga to dire si Pastor Nelson Paulo. Karon na promote na tuwa na sa so bro Facebook white membro din mo sa white group bro. Kamo ng white group. Ilinggol ba tay founder ni the white group? Buwara ng mukha. Ang among pastor ato dire bro si Pastor Paulo. Shout out sa dito sa atong kanda bro. Shout out sa tong palangga da si Ma'am Altia Mirsid Montibondes Maya Galas. Ma'am ayong gabi ni mo da ma'am, love you. Philippine Union Conference. Facebook. Then sa may connection na nimo pagkabinunyagan sa tong topic karon Brad. Dili ni mo kung ako ang putana nimo. Kay gapon na o gabi mo god. Usa lang ka pangutana yang giingon. Sakto gid usa ka oras sa mo tanabitabe dire. Dai imo bang yung gipa Tigarbo ang
ang Roman Catholic Church na ay hospital, na ay Oh. eskwelahan. Natural man na bro, na magyud mi bro. Mas dagan pag galing universities. So actually, naman yun. Kaya, diri sa Tamis, naman yun. Oh. Pero, ang dili po ni mo matamay-tamay, bro. Wala man ni ingog ni tamay ni. Wala man ko ingog ni tamay. Dili, paminaw sa. Ang dili po ni mo basta-basta makuan. Kaya nga no, naapon mi eskwelahan, oy. Oh. Eskwelahan sa elementary, naapon mi. Eskwelahan sa high school, na. Eskwelahan sa college, na. Pero Hospital po, naapon mi hospital. oh. Oh, di ba? So, dili ka makaingon nga ang 70 Adventist nga ubos na lang jud nga undok. Oo. Medyo kuan po may gamay ay. Pero Brad, ano man ga Brad, wala man ta ingon nga gidawon ta mo. Ang klaro yung giingon nimo ganina nga nasuya ra jud ka sa Sabadista. Mo ta ningon ko nga, uy sa may kasuyaan ako ninyo una kagagmay ni bimbo din. Ang simbahan ka sa wa pa ta mo man. Buragan na gyud. Natag. Kada live ni mo sa imong programa. Wala Di, ilahan ko ang 70 Adventist. ay Brad, dili jud mi manira og 7th Adventist ug bisad mo manira Brad. Tanira day nga ang Iglesia ng Cristo karon murag ni minus man lang tiras Katoliko. Wala wa ko mo tira. Ang born again ang born again wala man sad. Muna wa ko mo tira. Actually kanig yung 7th Adventist kung sige jud kag tanaw taas Alvin Sanchez sige panaw kayo mga content puros paniras Katoliko. Sulay ra gud kayo panaw og Katoliko ba dangan ta magtabi dire. Oh. Eh wala naman kami ang among mga vlogger, wala naman si Pandao. Sigurado ka? Sigurado ka? Wala. Bro, paminaw bro ha. Makapalo ko bro, ang among mga vlogger na di mo daot sa inyo kay ngano, mag-live na sila oy. Ay tatanawon ako be. Sulayan ako be. Akong tanawon be. Yum. Ang among mga leader, wala man na si Pandao sa inyo, ang among mga Alvin. kay ako bito ang mabantayan. Isa. Punta kada live mo. Oh. Sige Pandao sa Adili, oy. Nagtubag ram tas isyo ninyo. Ada. Alvin Sanchez, sige rag pang daw to. Nagali mga vlog, bagoy pila ka oras pa nila bayo. Sige rag iwog, Katoliko, abin nyo, mga pagan, Katoliko. Ano pa yung post karon oh. Nga ready na mag-Bible study ang mga membro. Si Bag Katoliko, napayahang post dire nga, Santo Papa, mapintas mananap. Sige nganong Katoliko, majubilahan. Kana bro, kay nga nang minguan sana, minbalos man po na siya. Ay, say balos. Oh. Di na balos. Unan man ninyo. Di wa man may manguna at the same time. Kami ra igo raming niresback sa inyong mga Pero, tate. bro, ang tao bro, kung dili masakitan, di na mo balo. Ang tao bro, kung dili Ay, ani bro. Di na mabalos. Kung dili Katoliko ang inyong birahan, mingaw gid ang inyong platform sa tinuod lang. Kay kana ra gyud inyong gibida Katoliko jud, ngano? Ani ha? Kung mag-content sa kung mag-content sa bonag sakto man tong giingon ni Jeffrey rin yan sa comment section na tong naay Gristok nga babae ba nganlan og Gristok nga laig relihiyon. Dili mi mo daginot ninyo kay gamay kay mog membro. Dili mis Katoliko kay piting daghana kayo membro among daginoton oh. Agoy! Yan ang comment section na. Karon mag-post og tanaw ha. Kung mag-post og video anay baptist brad bago nato. Wala mo simpatiya na kay baptist gamay ra nga nagmembro. Pero ares Katoliko, sa dagang pare nga nagtabi sa sabra. Sa dagang pare nga nagtabi ani social media ngano sa Father Darwin na content. Kay sikat si Father Darwin inig-upload dito sa ilahang social media, daghang mo views. Jeffrey rin yan bro, nga na sa RCC, kay ngano. Names bala ang kasulatan, nag-ingon si Kristoria nga aduna pa ako'y mga karnero anang turila nga akong nagatihula akong pagauson. Bot pa sa bot, napay karnero si Kristo. Mamonay gitawag bro. Roman Catholic, pamina sa bro napay karnero si Kristo niya sa Roman Catholic nga iyang pagaluwason kay kanang diyan dapitan nagkatibulan. Dili bro. Ona. Okay, ona. Tinawon ako na. Ona. Asa. Una, lagi. Ako nang klaro na. Una, ayaw pag-ingon nga, wa naman may mangdaot ang mga vlogger wa na. Si Alvin Sanchez, paki-check ka na yung mga vlog tanan. Puro sigud atake sa Katoliko. Bisag wa mga resibo. Kaduha. Kanang giingon, sa.
Ikaduha, kanang gingon nimo nga naman may mga turil, aw naman may mga karniro. Na may mga karniro ho masakop niya ng mga turila. Ang turil nga gingon dia nga kinahanglan ta masakop, mauna ang simbahang Katoliko. Ug kanang naang karniro sa pasapaw. Ug kanang naang mga karniro dia nga wa masakop. Mao na gitawag pa og invisible member of the church. Kaya naman, paminaw sa ba? Nakabay ebidensya na. Yes, unsa may giingon aning Bible nga the paraphrase of Richard Baxter. And besides, sa Nuan just disasa, and beside I have chosen people among the Gentiles in a call and gathered to me, and Jews and Gentiles shall be one holy Catholic church under their only universal head and shepherd. Katolikong simbahan ng Toro Libre nyo, hoy? Dili man ka mo ang gipasabot sa Biblia, bro. Nga Katoliko? Nga Katoliko? Mga sabat. No. Ang Catholic church nga giingon dana dili kami? Dili na kamo, bro. Pagsuroy. Dili na kamo. Kinsa mga simbahan na nga, bro, kinsa mga simbahan na, paminaw sa, bro. kinsa simbahan na nga Catholic church gawa sa Roman Catholic? Wala sa Biblia, bro. Sa Biblia, bro. Wala kay Catholic sa Biblia. Pagbalibaliyon ng Biblia. Sure ka? Kanang imong Bible gibasa ron, dili man na Biblia. Unsa man na? Dili na Biblia, nakakita biya ko si mong live, ha? Ay, no, unsa niya kung ibasa? Comics? Dili na Biblia imong No, unsa man niya kung ibasa? Comics? Kinsa may imprimatur na? Ay, wala imprimatur na kay Protestante edition man na. Protestante edition man na. Bugos na. O sa to pa, wala imprimatur bugos di ay. Okay, karon, mubasa kog Biblia nga dili bugos. Tama? Kay kung gusto magkano mo na Biblia kita Holy Bible, ha, katong Cebuano Bible. No, bro, ang Catholic Church ay tanawa. James version, ha. Ang Catholic Church dili na Cebuano nga pinulungan. Ngano yung pangitaon man nimo ng kalaha sa English? Kasulat na bala ang Biblia. O King James version ta. Okay, sakyan ka na ko na imong King James version. Bala ang Biblia. Ay, no. Dili pa na. Sakyan ka na ko sa imong King James version. Naman jud ko King James version nga original 1611, dili 66 book. Ha? Base ka to lang 66 book. Dili na 66 book, original na na apocryphal book na kaning 1611. Mo bitaw nang gitawag nag 1611 kaysa sa paminaw sa. Unsa na mali rason nimo? Ikaw kaduha na ni Alan Alperis, ha? Matod niya, piki ang Biblia go imprimatur. Karon. Si Alan Alperis speaking Biblia ko imprimatur kini utrosan. Okay, go. Sa to ba kani mga Seventh Adventist kadalag Biblia ko imprimatur piki gid nilang Biblia di ay. Agoy. Imprimatur, bro. Dili na ma-establish ang Biblia kung wala imprimatur. Unsa man ang bro? Unsa man ang imprimatur? Paminaw sa bro, ha? Ang libro sa Seventh Adventist dili na siya ma-publish kung wala imprimatur, kung wala pirma. Sa to pa na imprimatur ninyo. Ana! Kinsa may tanawa kinsa may imprimatur na inyong Biblia? Ang amo ang mga leader sa mong simbahan. Kinsa may nipirma ang leader sa simbahan? Ako namo jud ko bebe atong tanawon derbe. Now, nadyo ko Biblia kaning green og color ba nga ang Biblia na ilogo sa Seventh Adventist Church. Basa. Tanaw to na ba imprimatur? Tanaw. Wala man. Simple kayo. Wala man. Imposible kayo. Wala pa taka unsa man ang bro, pero wala na ako patala. Bro, ang kanang imprimatur dar na sa Katoliko, pataka. Bro, palusot pag unang Biblia, bro, kung wala mo pirma, bro. May illegal siya. Kinsa lagi imprimatur? Ano pa? Basa na di ay. Wala, copyright. First paragraph ha, first paragraph. Sana pa. First page, may gugma ay sa paminaw. Tanaw to na ba imprimatur ni? Bakakon kikunda ko. Ang bakakon na nagsayawa. 184 ha. Dili mo na mo ituga na matuod. Lagi, tanawa, maayo. Sa atong tanaw na unang palid. Mahigugmaong gitanyag kang, wala ni ngalan. Ni sa pizza. Ang ngalan mo butangan ako ni imo ngalan diri, ikaw na gitanyagan ako ani. Nga ako magitagaan ani. Wala na ako butangin ngalan kay mahigugmaong gitanyag kang. Wala na ko. Alang-alang magbubutang kog ngalan ani nga gihatag ra ko sige. Then na ikaduha ang Biblia, then sa logo sa obo Seventh Adventist Church South Philippine Union Conference. Paminaw sa stoy. Wala imprimatur ha. Karon ikaduha. Copyright. Paminaw sa mubasa ko. Copyright
2000. By Philippine Bible Society 890 United Avenue, Nation Avenue, 1000 Manila, Philippines. Dayon sa ubos, Cebuano Bible CEB 054P PBS Philippine Bible Society 2014, printed in the Philippines. Serial number di man ni serial number kaning na ISBN. Sa paminaw sa may ISBN. ISBN yung 978-971-29-00693 UPC. Then ikatulong palid mga ngalan og musunod nga basahon sa daang tugon ang mga ning ngalan sa Biblia. Pag dire sa page loyo minugbo nga ngalan nga basahon sa Biblia. Dayon Genesis na dayon. Wala may primator. Bakakon ka kay nako. Siyempre, din naman ito mga punalay. Bakakon. Munang gilagtawan. Unsa man ang imprimator by the way, bro? Imunang gilagtawan. No, unsa man ang imprimator? Kami na bro. Naabot naman tanay. No, atasa klaroon bro, kay ingon ka nga naa jud ang imprimator in yung Biblia. What is imprimator by the way? Naalagi na bro kay di mo na may tabo ang parehas tatagan din sampula. Bro, what is imprimator bro? Bro, paminaw sa bro ha. Paminaw sa. Tatagan din sampol. Halimbawa, nag-negosyo ka. Imong negosyo mao nang importante kaning pagkaon o kaning usa pa nang imong negosyo. Bulusot pa na imong negosyo kung dili moagi og DTI? Pwede sa DTI? Pwede ra gyapon. Basta sa pwede pwede na sa. Paminaw sa bro. Bayo pa tala, bulusot pa. Ako tubag. Paminaw sa, awa pa kumaman. Bulusot pa nang na og dili magagi DTI o dili aprobahan sa DTI? Tubag. Siyempre dili yun, diba? Tubag. Illegal na siya. Tubag sa. Paminaw sa, wala pa kumaman. Kung bulusot man gani, illegal na siya, dili illegal. Hindi ka, lakpo na. Sa bro, ani bro. Mulusot ba kung sa pagkaon pa na ug sa mga produkto pa na bulusot ba walay DTI? Pwede makalusot sa pamaaging sakto tong mong gingon, illegal, smuggle o kanang mga gitawag na to. Kasi sa illegal, smuggle o kanang mga way ginungdan. Karon kay ang inyong Biblia kung gibasa man, wala imprimator, illegal na. Smuggle na. Ang pangutana, nganong wa man ni gidakop o nganong wa man mo gipailag kaso tungod kay naman tay religious freedom. Sa paminaw sa tungod kay naman tay katungod sa tong relihiyon. Nakaron, ang pangutana, nakasabot magkagon sa imprimator. Ay, listen po. Abe, define what is imprimator. Sige daw. Listen po, di ko kasabot. Sige, define what is imprimator. Pero tingala ko naman. Define what is imprimator. Define what is imprimator. Ang imprimator gani mo na approve sa mga produkto sa mga produkto sa kuan pa sa pagkaon pa unsay DTI unsay tig-approve unsay DTI unsay tig-approve unsay DTI asa man nimo nabasa nga tig-approve DTI bro paminaw sa bro naabot man tanang naay nga no ayaw sa isag dagan ya. Ang akong pangutana, unsa man ang terminong imprimator? Imprimator? Sa mga imprimator? Ito bro. Pangutanong nito. Ayaw ko pangutana kay ako'y pangutana nimo kabalo jud kay ko ana. Kabalo man na ikaw. Karon, ikaw kaningon man ka nga ang among Biblia dunay paminaw sa ang among Biblia dunay imprimator. Kunya kay ba ka nga wala imprimator kung dili mo agig nihil of stat? Yes or no? Sino mo na? Na nihil of stat inyo wala. Na ba nihil of stat inyo wala? Akin sa may ninihil of stat ang inyong Biblia. Tapay kuno nga ato karaan ko si lagi karaan magaka 70 Adventist kinsa may ninihil of stat ang inyong giangkon nga Biblia ang Biblia nga ipaproduce ang Philippine Bible Society. Kaya mo lagi ang pangulo mo kasi sa simbahan kinsa man sa pangulo yung simbahan nyo. Alisod po ngalanan ako. Ay natural. Para ba sa Katoliko ba? Inani para ba sa Katoliko? Taga-taga sample Biblia ang Katoliko nga na imprimator gud Kani ako diri skuan man Kani mga Protestant edition man Kani lang. Kaning ang New Testament Pinoy version.
Moingon kag nilobsat na bay ni nilobsat na ninyo. Oh, naa kinsa man? Oh. Si Most Reverend Broderick is Pabilio. Oh, Sensor Diputados. Nilobsat naagi pirma niya. Kinsa may ni imprimatur? Si Most Reverend Romulo J. Valles. Oh, Archbishop of Davao, President Catholic Bishop Conference of the Philippines. Naipirma. Kaya, tanangin nyo, naabag kay nilob sa tog imprimatur. Okay, sabi, hinganli ko no. Hinganli daw. Primator sa among simbahan. Hinganli daw. Oh, Ang presidente sa 70 Adventist Church. Si, National Conference. laing assignment na po ni mo ni. Kaya mo bitiya na imprimator of Nilobstat. Naay imprimatur ni Lobstat. Ang karon, ang una, bro. Ang mipirma na ang among national president. Wala may pirma si National President lagi ng inyong Biblia. Lisod po kayo, gimong ko na. Wala man. Saan mong kaway? Pangutan na bro. Kaya naguna man din ng nilobstat before ng imprimatur. Unsa man ng nilobstat? Yung kumutuwa na bro. No. Unsa man ng nilobstat by the way? Imo man dili man imo itong gala. Laing assignment to sa nimo ni. Kapag biblia sa buhat. Lala po na kung assignment na nimo bro. Laing assignment to po ni. Kumutangan mo kanina. Gamay naman to na nanulapot man tana. Dili sa kay nagisgot man gud ang gahapon, bro. Ang gabi nangutana ko nimo unsan yung tuiga mo naabot res Pilipinas. Kabalo ka na pero di lang kumutugan kay di man gyapon kam tuo. Nya ako nitugan manggaling ko sa among tuig kung kano sa amin naabot res Pilipinas bisan di kam tuo. Pero karon wa man jud ka assignment to nimo. Walang ko maningil sa imong assignment karon. Karon kay naghisgot nang kung ang Biblia ninyo doon na imprimatur og nilobstat na omni kay agoy Ginoo ko. Ihatag sa imo isip usa ka assignment to nimo pero wa ko maningil ato. Uy, naansira naman ako to ni Angel Fit Defend. Wala. Ilumanan ka. Dabe, bro. Ako pangutanan nimo bro katong imong gi Last. Unsa man jud? Last pangutanan ako before ka mangutana, last pangutanan ako. Ayaw sa Davao. Unsa man ning nilobstat? Paminaw sa. Di nang tugan. Ang ako pangutanan nimo kanina nang naabot ko tana. Ang ako pangutanan nimo kanina na kada mag-live show ka sa imong programa wala lang tirahon nimo ang 70 Adventist. Mali. Anong dili man kamutira sa mga Mali. Munang paminaw sa. Ano tama ng mga Iglesia ni Cristo, Ano, bro? Baptist Church. Ano ba? Paminaw ba? Baptist Church, UCP, uguban pa mga sikta, anong di mo kamutira? Adera bro, una, paminaw sa ako cellphone, imong tiraon ang 70 Adventist lang yun. tubag. Una, lisod po kayo no, nga manira kong UCCP. O sa may iso na ko sa UCCP? Nanira ba ang UCCP? Nanira ba ang UCCP sa Katoliko? Wala. Mo ko kabantay UCCP gablag din gitira ang Katoliko. Og nakoy makitang for example, nakita na po kong bikil sa Saksing Jehovah. So akong gitirahan dire. Di man it doesn't mean nga nyo harang simbara ko na focus dire. Kamu lang kasi sige na magtabi na social media nya mo raw si highlight ako dire pirme. Para po ilaing vlogger na po dingon pag kini mga Katoliko, mga buangon sad ni kayo ayo. Kisa may di matrigger na. Nakita kay ang ato list mo komentary gutas mga nanoblog di mo. Na karon no, alang-alang sa sabo, alang-alang butira kos Pilipinista. Ano sa mga Pilipinista na namira ni Katoliko man. Na sila yung mga bad issues Katoliko. Kamu lang kapiting dagana kayo. Yung vlogger, sige ron ka post og kwan Katoliko gipang edita na sa galitong bago lang katong rebulto ni Poong Nazareno edita no gakaon og litson. Sus pulida. Ang edita gawin to nga tao ko litson. Di na ninyo pang edit pasto apay dagway na mamamiri gibutangan ninyo gasigang mata gadiwa lang dila nimingon sa mo ni Dios Katoliko. Hilabtan mo na nga usahay mabalsan mo sa Katoliko din may yung gidaot ni. Tungod na siyang pag-una-una. Karon, kung wala mo nang isyu anang San Juan, sulat ni San Juan sa Revelation 13:18 nga 666 ang tupapa,
Makwinta ba ko din na mo ng ngalan ni Iling Bibet ng sumadag 666 di man. Tangan in the first place. Sige po na sa, Asa? ano, kamo man na sa Revelation. Naamay imong Bible scholar nga kami na. Asa imong Bible scholar nga kami na. Kami na ha. Bebe, sasa. Pinadaya ko notice. Dahil sa pinadayag, ingon dia, sa katapusang panahon, adunay mga mulugwa nga pundok, sa kamananap nga mapintas, pagkatawag ko, kaning sa kuan pa, kaning pinakapangyarihan. Yun. Nakinsa man na. May lain ka mo man. Asa man imong tools of interpretation na nga katoliko na. Klaro na. Tagay kog tools of sa may bro. Unsa may imong tools of interpretation nga katoliko na? Kaya nga. Uy. May lain. Unsa may imong tools of interpretation nga katoliko na? Ayo ko to baga nang imurang hunahuna. Okay. Sa panahon na to karon, walay pinakapangyarihan. Uy, ayaw ko ina sa panahon na to karon walay kapangyarihan. Ang ano to baga kung pangutana unsa tools of interpretation nimo na? Pagkatong ko na, pagkinaw sa complaint. Anang, sa atong panahon karon, unsa may pinakapangyarihan nga pundok o religion, may lain ka mo man. Pinakadako nga pundok sa tibok kalibutan. Unya, kanang pundok ka, nagtagna na bang Ginoo na nga paglaglagom nyo na. Mo nagingos Biblia nga sama mo sa gidaganon sa pala sa baybayon. Bro, ang akong pangutana ba, unsa may tools of interpretation nimo ana? Ang akong tools of interpretation, kamo man ang lagi, pila ra na pangingog kamo. Pila ra pag-ingog kamo. Ang pangutana asa nimo nagibasing kamo? Kus naba kay Bible scholar ana nga mahatag nga katoliko jud. Bo, ayaw na nga klaro kas pinadayag kay wala ba ginagingan ng Catholic Church sa dia? Walay gingan na karon. Ang pangutana, kinsa nga Bible scholar mahatag nimo nako nga kana Roman Catholic Church na? Wala ko nag-isko to Bible scholar ha. Ay bro, ayaw nang imong pangunahuna dapat na jud kay ibase ana. Wala ko nag-isko to Bible scholar. Based on the Bible. Bro, based on the Bible, wala kay mabasang Roman Catholic Church na. Panghuna-huna ra na nimo. Pero tagay sa tudaan og Bible scholar nga nagsulti Roman Catholic Church na para motuo ko. Wala man po na discord nga Bible scholar na. Ano si way Bible scholar? Kanang imong panghuna-huna ba? Kanang mibasa kag sita sa Biblia, din imong ipahid sa Katoliko bisag di mao. Ang pangutana na to, unsa may tools of kasabot ka kung sa tools of interpretation, bro? Oy. Ayaw lagi na, bro. Bisan pag walay Roman Catholic Church dia, pero klaro na kayo. No. Naay klaro kayo din mo tuuhan. Ang kanay no way klaro imo din gituuhan. Dili mo na klaro. Nganong miingon ang betanaw na to ha. Nganong niingon man ang Biblia? Diya sa kanang Biblia, Mateo 16:18 sa Confraternity version. Niingon man ang Biblia, I will build my paminasa. Di ba niingon ang Biblia? Di na dayon maminaw ba? Hoy. Di ba niingon ang Biblia dia? And I will see you today that you are seated upon this rock. I will build my Holy Catholic Apostolic Roman Church. Usa man ang gituon ni Kristo dia? Pero nabasa niya din ng kamuto. Kanayon na way nabasa mo na ng gituohan. Agoy. Pero dito sa among Biblia, wala gitaw sa Mateo, wala. May kanang inyong Biblia, smuggle na. Kay matod nimo, pag wala yung primator, smuggle na. Kaya wala yung primator, kay kakasabot ko sa nihilubsat. Agoy. Be. Utabaga ko. Tagay ko ba? Unsa may tools paminaw sa. Unsa may tools of interpretation ni mga Roman Catholic Church na? Wala. Tagay ko paminaw sa. Unsa may tools of interpretation ni mga Roman Catholic Church na? Kana sa Mateo 16:18 ha. Di ba kanang naa sa San Juan 1:10 ba? So sa nang Mateo kay ato ra nagigamit gud ka ingon ka. Gamit man nimo. Di ba? Ako lang nagibasa niya. Natingala ko nimo kay ug walay mabasa tuuhan nimo, ug nay mabasa din nimo tuuhan. Paminaw sa bro. Karon. Igamit man nimo Mateo. Kasi ako ko nang gamiton. Kanang ingon sa Mateo nga ingon din sa Mateo 16:18. Ingon si Kristo ka Pedro,
sa ibabaw ni ining bato. Pagatukuron ko ang akong iglesia. Niyang gahom sa kamatayon dili gayon makabutong. Ihatag ko kanimo ang yawi sa gingharian sa Dios, ang matuman nito sa langit o matungan sa yuta. Wala man ito maingon nga pagatukuron ko ang akong iglesia nga. Ay, bro. Iglesia apostolika. Dilan ta maghisgot ana. Ang akong pangutana ba katong imong pasangil ba nga Roman Catholic Church di ay nang naa San Juan Onujes. Question. Unsa may imong tolls? Ay, paminaw sa hindi ka maminaw. Ang ako simple pangutana para motuo ko sa imong interpretation. Unsa may tolls of interpretation nimo na? Actually bro, kanadya bro, wala tayo mabasa nga Juan Catholic Church. Bro, ako mangutanag na aba kay mabasa dag wala. Unsa may tools of interpretation nimo? Ang tools of interpretation ako, nga akong pagsabot ana, based on the Bible. Tamo yun na. Ha? Ito po, Bro, wala ko mangutanag based on the Bible. Ang akong pangutana, unsa may nakasabot ka unsay tools of interpretation? Alisa po wala. Ano, unsa may tools of interpretation pero magkasinabot ah? Sa ato sa pagsabot. Tools ba? Tools of interpretation. Tools. Di kay pagsabot. Lagi ha, kung pagsabot ana bro, paminaw ba? Di mo ka mamino eh. Ako lagi na. Patakaro mga unsa lagi tools of interpretation nimo na ba kay gibasihan na nga history or Bible commentary nga nakaingon jud ka nga Roman Catholic Church na or imo rasad na? Ito ang history. Ha? Imo to history. Ano ito sa mga Bible scholar? Wala pa gisulti ni Bible scholar bro. O di wala man gisulti sa Bible scholar. Nga nang imo man i-promote na Katoliko na nga ibin ang Bible scholar o man day nagtugan na. Kung base mas Biblia. Sa basis Biblia. Wala mabasis Biblia da nya imong dugangan na Biblia. Actually, wala yung mabasa diya RCC, pero ay wala man mabasa di ayo nagi-promote. Ano ra kasi? klaro na kayo. Wala tayong mabasa diya nga letra nga RCC, pero klaro na kayo. Ahuna-huna ra na nimo. Dili lang guys akong nawala. Pero Kare bro, bro. Ay, wala natag Bible scholar. Nahunar to nimo. Sige go. Balog ta ato tong pangutana na ganina nimo. Sige. Pero pangutana. Oh. Na ako mabantayan nimo ba nga i-open si mo Ah, wala man kog tubag, ana. Yaon nimo RCC. Yun. Imo pag yung ipasiatap nga ang RCC doon ay eskwelahan, hospital. At inoon, namang yun. Yun. Mingkuan ka sa mo nga kami mo imo ming lockdown. Pero sa pagkatino bro, dili po minimum lockdown kay nabi po mi eskwelahan. Ani bro. Total. Ako nang tubagon na kay mo para mahuman na ta. Pamina sa bro. Og moingong dag hospital sa laing nasod na hapon. Dito sa Hong Kong, namin dito hospital. Kangkong. Katong na-admit dito si former president sa China man ato to, sa Hong Kong. 70 Adventist hospital na to. Oh. Paminaw bro. Ang stay bro, dili ko matamay-tamay. Kay daghan kayong naka sa stay nga nasikat ng mga tao na nag-eskwela 70 Adventist. Kapalo pagkakasang eskwela 70 Adventist. Na din si Mountain View College sa Bukidnon. Nahapon sa Cavite, sa Manila. Sige. Nahapon sa Langnasod. Bro, Kabalo ka bro, kanang Mountain View College bro. sikat. Laing-laing tao nga mo taga laing-laing nasod nga mo eskwela diya. Kuyawa. Taga Kenya, taga Amerika, taga Australia, taga Korea. Oh. Sikat yun na. Bro, sikat yun na. Sikat gamay rami pero dili po minimum matamay-tamay. Kanang imong giingon nga MBC ba? Mountain View College man no? Okay. Kitawag man nag Mountain View kay si babaw man ato ko din mga view mga buntod-buntod. Ang katong giingon ni kisatoy gaingon ana nga vlogger nga loyo ko no anang nay mga katubhan daghan ko no kay mga panties bae. Ha? Ay natoy giingon da nga ay katong si Kwan katong nibalik og Katoliko nga gikan sa Badista nga kana ko nang na-discover niya dito sa Mountain View College. Loyo ko na katubhan man da ko nya daghan kay mga panties baye. Na diha pay doon na pay katong isa ka lalaki bro nga nibalhin og local conference gikas general nibalig local conference. Iyang gisulti to mga baho dia sulod ng Mountain View College nga mamaligya ra daw pug kuno magbaboy dana. Subida. Daghan din na bro.
Kaya ako bro, sige ko ah. sa nag-Mountain College bro. Bro. Hello. Ay. Bago na ko na ha. Tinotro ka ng Mountain View College. Namutang na siya sa kalugar nga murag na sa bukid na mga bungtod, na katuban, na kapinyahan. Natanan. At kanang gitukuran anang ispilan sa Mountain View College ang yuta na, ang gidakon sa yuta. Mga almost 15 hectares. Ada ko agad. 15,000 hectares. Kuyawa. Oh. Karon, gitino na mga tubo, sagingan, Nay pante, loyos ta katuban. Kapinyahan. Dayon na po na sa kaugalingon nga kuryente bro. Ah, Nga ginatawag og hydraulic power turbo. Power. kuyawa. Oh, hydraulic power. Na ang supply sa kuryente nagikan dito sa Busay. Mm. Nakaanha ko na bro. So wala na Nakaanha tay. ko na nakita. Bro, dili ta manginambog anang imong bro. Dili lang sa nato na Dili ipang ako bro, dili bro. Dili ni panghambog ako bro. Ah. Ito bang lili na ako. lay ani ba? Dili na to na Wala po kumaman bro. Wala po kumaman. Kanang gi-issue nimo nga naipante sa luyo sa eskulan. Dili na tinuod bro. nalam ko vlogger nalimot ko tong sa una to ni sulod diri sa akong live nga. Dialoyo anang katuban dagan ko kay mga pante da. Dili po ko mo nga tinuod to kay iya ra sa to. O dili na tinuod bro. O kanay kaduha nga issue bro nga ang 70 Adventist ng buhig baboy dili na tinuod bro kay dugay kong siglik balik ug Mountain View bro. Wagay ko magkitag baboy dito kay kapalo ko ang baboy bawal gina. Okay. Sa balista. Bro, Oh. unsa man ang tuiga na tukod ng Mountain View College dai tuod? Kaya bro, wala na ako kapaluan na kung saan tuwiga tukod na bro. Siguro sa kung naibalaan na dito bro, kaya naman na makita na ko dito nga sa kuan pa ka ng sa chart pa nga gibutang bro maglapida. Amerikano gyud nakadiscover ra dya bro. Anang lugar ra. Anang lugar. Mao ba? Oh. Pero wala ako kapalo kung saan tuwiga na tukod ng eskwelahan dia. Okay. Bro, adila na to na ibida bro kay sus magami nagbrida bro nga mas maguwang pa ng amuha ka sa inyo ha bro. Una-unaon nimo ha. Bro. Ay, pamila sobra. Sa. Ako lang pong hangyo ni pamila sobra. Oh. Ako lang pong hangyo ni mo bro nga inig mag-live ka. Ayun. Wala big deal. Sige, ani na lang bro. Kung nasakitan ka, ipaliw lang kong ingon sa inyo mga vlogger, undang lang pangatake anos katoliko ha. Kaya para undangan lang ito magtabi dire. Bro. Sige. Dayon, ang abang mo ganyan mo bro, ayaw lang sa nag-ibida na imong Mountain View College. Magiging ako gibida na dire kanang among University of San... sa pamina sa... Pamagali na mo nag-ibida ng... Bobo, pamagali na mo gibida ng... Pamina sa ba? Pamagali na ko gibida dire kaya na ko ng University of Santo Tomas nga natukod na atong 1611 pa. Nanaunawan ni mo na nga. Asa, pamina sa ba? Uy. Unaunawan ni mo ha? Ang oldest university sa Amerika nga kanang gitawag na Harvard University. Natukod na 1636. Ang Pilipinas 1611. Maguwang pa magaling Pilipinas. Kung magaling may mingon nga, kanina, wala. Kaya nga naman, di na, ang nga na naman ay panghingalan. Kanay mo, ibida-bida naman ay mga Mountain View College. Dili man ang angay, bro. Dili man ang angay pagkambog, bro. Pero, ako lang pong angay mo bro nga. Ana na lang bro. Ana na lang ha, kay ugma. Wala mo tayo live ugma diri sa atong programa, kay natulak ka sa gabiin na lang ta mag-live. Wala live tirahan mo, SDE. Oh. Pataka-taka rin mga oy. Kami maamong mga vlogger, umalos po. Pataka-taka rin mga oy. Oh. Nagpasakit. Ito malos kita. Ano ingay mo mga vlogger, undang balag tabi ano sa Katoliko ha. Ano ra? Kaya undangan ako na direct komentaryo pag nagali ko makitaan nga video ni Carpulano nga sa Badista, tabion jud ta mo dire. Wala kay problema bro o mag-vlog tab bro. Sige. Ana lang. Tanawa bitaw ni mga born again, magay mutira. Okay. Dagan actually dagan pa biya kay taon tagisgutan dire. Budi lang kay kanang inyo si Bano kung entertain dire. Okay, anyway. Basta assignment nimo na ha. Unsay nihilog sa to kung sa imprimatur ha. Hindi mo matubag bro. Ang akong assignment. Unsa may kwantod nihilog stat. By the way, para mo auto ko dire. Natubag naman na ako. Nihilog, dili man to imprimatur man to. Nihilog stat pa, nihilog stat. Unsa man ning nihilog stat?
So sige bro, mauro ta bro. Wag yapon ka to ba? Assignment. Laing assignment na po. Wa na. Nay-out na siya.